Naimbag nga orasyo aming papagayam. Isagot mi ka na kayo, ti may samaling nga istorya, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Gamsak pa'y napapagayam, kablaawan tayo mampay tinaragsak ka pa nagdengdengag da dita Chulipa Furniture Shop, da pagayam Jujo, Andong, Ruben, kantay busda ani Jerry Chulipa, dita na'y ilay ti Alfonso Cavite. Kumusta kayo amin dita, papagayam? Kat agyamang kamay, ti kanayon na panang tartarabayaw, iti drama tayaw nga Anyalaki din. Anyalaki din! Apo, nagmayat na talaga ti ag Facebook, no? Kastoy nga ti aglalike, kan ag comment iti post. Ganyan ti kasta lang manang. Nagalas, nakaalas. Anya nagalas. Anya kumati na alas iti itsura. Hay, nakasikawil ka nakatugaw. Sakit, nakashorts iti nakakitkiting. Kan sando. Makitkita kit lang arutin dito nagngisit a barukong mo nita. Dinakman kun kontraan si Kadan. Ikanakman iti oras ko iti bagig. Bay anak tapno agrelax sakmet. Kit no nakarelax ka kanayon. Dito lag silsil pong tararamidang. Ag selfie, ag post, ag katawa. Kasla kayo nagbalay ti daytang aramidang nyo. Ay nadan, daytoy laeng tiliw-liwak. Iso abay-bay anak ka din. Ay na, gapo iti kasi silpon nyo. Mabaybayan nyo, nagit anak yaw. Sa balimot ni manang mo Dan. Nalaeng agpurma. Kanya na lang agpurma. Ano di na imbagbagay dagiti ibadbado na. Ha? Ay, Ay, masikuraan ang kardamang kitkita king kwa na. Asawa amang kit Tata Ignacio. Anya, ipaasawam kit din kanyak di kabsat na, akas na ada kukwasit na. Sa nabali at akas lalaeng may. Ano saklangan tag may sa, ti asawaag ni Gerlay. Asawa amang kit din tata. Barang tuminaw no at asawa na. Talaga kas jayon, ti ugali na radya kabsat mo. Kita amat Talon tanak na, awan mo, saan lata mo nagpanunaw? Ay, naku naman Tata Ignacio. Mangibabay nga rin takabsat. Kita mo na ti babae rita. Napintasan niya. Ay na, puldo ay. Di ka mamati adagos ka iti makitkitam iti social media. Sigurado ka ay akas tatipod no nga itsura na dayta babae? Sigurado Rita. Napudaw. Napintas. May bagay ken kwa na nagiti aritos na. Among puldo, advance itan ti technology. Ada ka dita a photo editor, beauty cam, camera 360 kan anyala dita. Amang ano filter laang dayta. San man? Talaga nakayawan na kiti kinapintas dahil ti babae. Ag friend request man kit day. Adda kan kadaytan, adi kalapdan. Di na kadikontraan Rita. Amang ano daytoyan ti kaparagpag ko. Oho, apay nakasagana kaya ang mga asawa no bilang. Super ready Ado ti taraken ko adingwan. Adanuang, baka, kalding. Adapay baboy kan manok kaw. Ni, katno tarakan ni Uncle Dagita. Anya? Taraken ko na Rita. Mas dawa kamin kan ka ta sa nasakti inayat mo. Nakasagana ko mati pangkalon ko kan ka. Ay, dadaol san ti ulong puldo. Agawid ka man langan tanay, di mo amo ti tangtang abong. Ay na, mano nga oras yung manan ni Jeponte akasa manang. Dahil talang nagsilsilfit inaramid siya. Kasi nadakurkurang yung mga arakop iti punti kayo. Di ka man kumontra, Dan. Kano na ganun tinag-like ka nag-comment iti picture ko. Kaya't naasawan, ado ti mga pressure iti kinapintas ko. Ay na, no sakti si kamanang,
Mabainak ang mga ibagay ti dayta. Anya? Kita mo dayta bagiyo ah. Naksat iti darang ti inay. Dayta kudilyaw. Ngam napudaw kayo iti pitso. Adaw nagiti pimples yaw. Ngam iti ladawan yaw. Pa, flawless taruba yaw. Ay na, mga ibabain. Lukluk ko nyo lang nagiti friends yun ti Facebook. Kumontra ka man ako na akon, Dan. Bye-bye anak ka de. Ay naman ang, no di yung papintas yung tiladawan nyo. Kasano numapuko kayo? Mairupaan da kayo nga raw, dagiti mang birok ka na kayo. Sasawamot dita. Apay nga min ang mapukawak ngay. Ay, ang kayo kiti pa ka rin nagiti anak yung mana. Saan na dito cellphone, ti dumugan nyo dita. Ni, apayin manong. Kasla kayo agsansanuong dita. Mabwisit ak nga ron iti dati abiyag. Ni, apayin manong. Jay inad friend ko iti Facebook. Di na mo't i-accept ti friend request ko. Ay na, tila pagsusyudutan yumat manong. Plano nga ron nga ramay. Ang kasanaw, kat di na mo't i-accept ti friend request ko. Kasano ko mga armam, kat di mo matnamam mo iti personal? Katagam mo kamin to ah. Buwisit ka iti kastoy. Intun ko, inlakok amin na tarakan ko. Anya? Idadda na ngayat kanyak. Awan na pulos ti tarakan ko apangkalon ko. Katita, no kaano nga adu ti saganak. Awan mo't mayat kanyak. May samot kami na di arita ta di nakayat. No sakti kinayat na. Di saan laang di restaurant ti nagkasaran may. O, anya nga ita. Ay na manong, adon tinaibagam. Baybay amon ni Manang Rita. Gaputan na ragsak iti sidong ti asawa na. Kitaik man ti babae nga ibagbagam. Dati man na nagpintas. Napudaw, saan ka day? Daytoy? Unay kan manong? Hay! Unay ang tikabsat ko aya. Makapailag ka talaga. Ne, apayin Irma. Ay na, jak mapagsusurot nga ro dagiti bagbagana. Makaas-asawa nga taa. Anya lakit din aya. Pag ko naamag. Kasano, nasakit tunay tinakam na. Gaputa saan nga inaccept jay babae ang nakita na iti Facebook, iti friend request na. Amangan mat no iti impakita na kanyak. Taplano na kanu nga arman. Iso siguro Jay chabi a babae, a puro filter, amin na post na. Ay, wan, iso. Nainlab iti ladawan day dya a babae. Inbagak lang aruda na sana basta-basta arman ti di na unay am-am mo. Ngabkaslawan mat dengdenggan na. Iso ako nak a magagaran siguro ang mga sawa. Anya lakit din aya. Ay na, nagaduman ng ti comments iti post ko. Agbasa akman. Ay, makapaayat, abas-basaan. Positibo amin. Nya? Pretty, lovely, ang ganda mo, idol. Ay na, baka paayat ti agpost na talaga no kastoy. Ay naman ang, maragragsakan ka launay. Kaputa adda ti mangibagbakin ka na pintas ka. Anya? Kasano nga tanong makita da kay ti personal? Kasta unay nga ti panakaklata. Nung makita da anangisit ka gaya. Di nakman ininsultuan si Kadan. Kanodan ka chat ko. Mapimpintasan ka no kanyak. Ay na manang. Kasi mo tayo tao. Di na siguro amo a puro filter dagi picture mo. Kita mamanang.
Tamangan no agbutang iti tsuram no makita na ka iti personal. Anya? Ay na, Manong. May bulbulangan day tamakan dita platom. Unay mat ngaminan day tapa ng dumdumog mo dita cellphone mo. Apay, katitext mo ay ati busy presidente. Napapatagpaingam ni Vice Presidente na ito kachat ko Anya? Kachat ko nga ron ni Girlie. Amangan no agufline tumanan iton madamdama. No kasta, adan komunikasyon niyo iti dayjay a babae? Uwan Irma, ay kat na nagpintas sa talaga. Ado nagiti insen na kanya kaladawan na. Basta jay kunakan ka, Manong. Di ka unay. Ang mga no agsangit-sangit kan tumanan, gapulang iti may sa babae. Saan man? Masiguradok anasingpet ni Girlie. Iti dahi di kinapintas na. Maramid na pa nga ti aglukaw. Ay, basta Manong. Di munto ko naan, adi ka insakit akabsat ko. Hey, nakitam ka na iti impos ni Manang Maudan. Saan? Inunfollow. Mauma ka mang kita ka lagi tipos na. Anya, no kasta di mo makit-kita, nagitipos na. Saan nga road? Siya nga road ti mababaing ka lagi ti ipupos na. Anyan to ti kunang lagi ti makit kita. Saan may abinagaan? Anyan. Ay, no makitam la ko matipos na. Apay, anya ka di man ang tipos da. Kat no di ubot na mo tayo ti pakpakita na. Sa nakinargan iti kapsyon nga, ahaset. Anya? Wain, isumod lagayan makas di tinagbanagan na. As lamang ngamin manggargari ti lalaki ka nagitipos na. Diyak amo na niya tiba ka. Anya laki di na ya. Ng timayat nga ipusyo langan nagitila ko kanatang makakwarta tapay. Nay, apay, anya man ang tibagbagam si ka, Dan? Di mo ka di amaw, asika ti sarasaritaan nagiti tao itan manang. Ay kat talaga akas ta ti sikat, ah. Kanya sikat. Sikat amang ibabay na. Anya? Amom ka diti kunada. Saan ang nakaskas daw no apay akas ta tinagbambanagam. Gapo iti inaramid mo mutlaan nga mismo. Anya? Ay na, pilin nyo mamatag iti pupos sa manang. Kasalamatin ilakla ko yung data kararway ti data ngararamidan nyo. Awan ti makitak amade kadagiti ipopost ko. Kaputa dumat dagiti aglike ka nag-comment. Da kayo laang ti ayan ti parikot. Anya lakit din. Nagtipos ni Girlie. Oh, ano tinag-comment? Talaga napintas tinobya ka niya. No comment. Anya? Awisam nga rodan dito'y balay amanong. Tapno maam-am umimat, dayta anobyam. Ay, kiwa na. Di oray pa'y agkasar kami inton kanikadwa. Ay na, di ka man agdardarasudos manong. Agkasar nga ibagbagam, kat di mo pa'y naam-am mo jay tao. Basta, Irma, siyak ang bahala. Anya? Agpasentro ka no ni Manong ko inton bigat. Papananangay ka no? Mapan na ka no sa batan Genovia na. Di agnagan ti Girlie. Uwin Manang. Alaw na, barang makaasawa mo tan ni Poldo. Kunak nga rod kan kwa na, asaan amang namnama. Gaputa di na pa'y nakitkita day dya a babae. Barang isudan at agkatuluyan. Tapos saan man ang alumdaang, tikabsat mo.
Ano nyo da kita babasita pa manang? Kat isuot ko ah. Anya? Apay, dakas man anti panangkitam kadagiti suot ko. Ay naman ang kababain day tan aramidon nyo. Ganun kaslapang ubing day takawis yaw. Da ito iti uso itan, Dan. Di mo lang amin amukot. Ay na, amok ti uso itan manang. Ngamno di yung bagay, pang-asyo mo ata di yun isusuot. Kasla kayo mauawanan iti tela. Anya? Ag isusuot kayo iti kakasta. Ganun kaslapato kayo magmag na. Ag kinni-kinni na taubot yaw. Sayon to ibaga nga asit. Ay na, agbain kayo mata. Diyan laki di na yamanang. Unay matanti kasta, Dan. Uray ka ano, talaga adadaal ka iti aldaw ko. Ay na, pudno ti bagbak manang. Isa pa nga asyo mo't tatagiti anak yu latan ti into na rin yaw. Saan kat nga anya ladita? Irma, kita man ti pormak no mayat matlaang. Mabalin, Manong. Ay, kasla saan ka matakumbinsido? Mayatan, Manong. Gaputa mayat, dagiti suot mo. Dagito lang suot ka. Anya lakit din ni Manong aya. Wanan, nataer ka, di ta suot mo. Ay, sigurado. Maayatan mo't kanyak ni girlie. No kasta, talagang agsabat kayo, Manong? Uy, katurayon. Yawid kunton, tagbalin nga ipag mo. Oh, Dan, sarino ka na ti papanan ni manang mo agarlay. Ay na, tsaka mua. Anya, kat no kasta unay ti make up na. Ay na, maasara kiti dadya lang na. Mapan na ka nung arod sabta, hindi tiksmit na. Ti kasurun ko, di na mo't imbagbaga di suot na. Mangipabain. Apay nga ta, kas dyan ni manang mau. Desperada nga ta, iti panang-panaw ken kuwana, iti nakarelasyon na. Ay na, tsaka mo. Kunak ngamin nga asawaam. Barang sikat imang pabalbaliw ing kuana. Anya, apay kasta kalakaya. Nalaka. Basta agtipong kay latan Oho, pilitam nga raw, no jak kayat. Nga lakit din aya. Ni, apa yan nakasta ti jarte na ki eyeball, Manong? Buisit kit di na dya babae. Ni, apa yan, Manong? Nagbasit mo't gayam a babae. Nakangis-ngisit. Napudpudawak pa yung adayaw. Anya? Piki mo't gayam ti kinapintas na. Kaslasaan nga iso dagiti aday ti ladawan na no kitabi ti personang. Kun jak kayat ti ugali na. Presko la una yung agsasao. Imbaga akong daytaken ka, Manong. Madlaw mat ngamin ka dagiti ipupost na. Puro filter dagiti rupa na. Di na kami ngamin denggan kat. Jakon kayat ti agayat pa'y. Partyan tayo kiti amin na iti tarakin ko. Tay gatanga kiti 2x2. Nagkapoy kan aya, Manong. Adu ti pakausaran dagita ataraken mo adingwan. Saan lang nga pangkalon? Ilako tayo kit din Tapno agkakwarta ka. Anya lakit din aya. Nya nga manang. Ubaw mat gayam ti panagayat day ja Apoldo. Damo lang a panagkita mi. Ibaga nakit din adinak gayam ay ayatan. Manglok-loko may. Ay na, sigurado, naupay day jay ti kastaunay. Anya? Ay na manang, be realistic ngamin Ipakitam ti pudno nga itsuram.
Tano talaga nga agayat ti may sa tao king ka. Ayatin nakalata nga oray niya tilangam. Nga oray nangisit ka. Ne, apay, masapul ay abalik samdagita. Manang, naupay ken ka. Nga puta saan ka nagbalin anapudno ken kwa na. Dakkel ka malim deta. Ha? Ay namanang, adal ken kataytan. Di yung amin unay timang filter kadagiti ladawan niyo. Kitain niyo man. Iso tira sound tinakasakitan niyo ita. Ay, anya lagi din na yan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Unay katirurod kun aya, makapahay blood. Apay manin aya, agtugaw ka lang ka di. Hay, talaga amapan kun tanday ta akaaruba ako mananta. Imbag kumamat no napintas ti boses na. Nene, rumor ka na talaga. Ay talaga amapan kun tan. Nakarunday ta pa ng parigat na kada tao. Bayam lang ka di. Ala siguro ag birthday ah. Ay namanon nga aldaw nga agvid-video okay. Agkalma ka. Agtugaw ka lang ka di dita. Maumad ang tumutlat ang agkanta. Nagsakit na ito yung karabukub ko, nagkankanta manong. Naumakan ket di mo pay mo nagawgaw at tigawgaw atem atunaw. Ay, talaga ajak magaw at manong. Inkarigatak ng madilat ta. Si kamot tin ati agkanta. Pagsalain na langay nading kaw. Pakawan mo tagkanta. Sayang mo't aday ta nirenta ka video okay no saan ka nga agkanta. Mapaina nga raw dading kaw. Adan to pay may bagadag iti kaaruba. Ito yung boses kaw nagkanta. Siyak, uray sintunado to'y boses ko kumansyo naklata. Anya kumat bibiyang da. Di agkantada mat, no kayat da. Good morning bakit? Nagsapa ka man na nag-ring ita. Ta nakaturog ka na saya at idirabi eh. Ta saan daan nagkanta di ta kaaruba. Naumadamatan ah. Naskan lang ang maumada nang runa dayjay amarivik. Ay na, unay kat ti kinasintunado ti boses nan aya. Ay, nagsakit ti lapayag. Ay nandiya ka Bek. Ha? Itimtimplaan ka nga ro doon. Jebalon ko nga eh. Apay, saan ka nga agawid no aldaw? Saan? Dada ipaspasambot ni boss. Anya day ta nga ipaspasambot na. Ta saan mo't amalmalpasan. Ay na. Kasapulan ka di pa nga iditalyakin ka amin. Ayan nan nga ka Bek tanay. Maladaw akong bakit. Nagmayat walis-walis dito yung kalsada niya. Wan nga rod manong, mayat gayam ti kastoy at trabaho. Tinagam ti bulong na ito walisam. Tapno at makita da walwalisan ta. Ay, wala niya. May sabulong, wali samong. Hindi ka mo balasyo ah. Tapno sanda makadlaw. Agore ka manong. Apay. Lugan samot ni Willie Dayjay. Sino awili? Di asawa ni Eva. Di ka ruba man naglaing agreklamaw. Saan laan na laing agreklamo na kaar-arti pa'y kunama. Nay, adan sa mo rin mo rin lugan na asikse. Kun napinta sa babae. Ay, saan ka nga agpadlaw? Aglamang ta. Ay, way, aglamang ta dito'y sirok ti kayo. Kita mo, naka-holding hands ta. Nay. Simregdan iji hotel. Anya tikat asawon day ta. Kaya nasaway. Nga adda ka malala na. Adda babae na. Kitwa na. Kita man ni. Mayat gayam no dito'y ti pagwalisan ta. Ado ti makita ta, akarkar na.
Naperdi manen daw ko. Apay ayamanan, mami. Agong unget ka manan. Simangpet manen dagita para walis iti kalsada. Ita, agkakantada manen. Dimlabaybay-an ida. Agsaki nga rod ti ulo. Ay inka man di ibaga, ta sumardengdang agkanta. Mabainak man laang. Anya ti orasan. Ni, rumabii mo gaya man. Apay ngay, tawan pa'y laang mo ni dadeng. Apay anda magam kanyak ngay. Inka man alaan di cellphone ko ijarabaw ti TV, taawagak man. Sige. Ay, saan lang arod anagawid idi aldawan, marabyan manin nga agawid ita. Idayal mo dyan number ni dadim, taneng, adar aramidal. Wan, mami. Nih, apay ngay, cannot be reached mo tan. I-message mo, ibagam nga agawid dun. Maribek, isardeng mo pa iti agkanta. Taapay mano. Agbubuelo akpay lang, pasardangan na kon. Nakatanaw mo ni Eva di tatawa na. Ayun, nakakusilap sapay. Makaungot ko nam kidi ah. Kasla kayat nansa nga ituloy ko tiyag kanta ah. Ipangag mo man hindi na napinda sa boses mo. Ayun ah. Agure ka. From this moment, life has begun. Isardeng yun ay tapanagkantayo From ka na this sakit itinabaya. moment, Anya ka no? Sumardeng ka kanong agkanta hata nasakit tilapayag. Ading kaw. Ikarkarok to pay. Kontrabida at talaga day ta babae. Sige man nga raw. Rorodamang kiday. you were the one right beside you. Sige, tira. Sakit ang tilapayag na. Ita, kanta! From this moment, but I love it. Inka man kita ang gitarwar no adda ni dadim. No adnan, mangag ti ungor ti lugan na. Api nga awan pa'y katrabiin. Nag-overtime siguro, mami. Sapay karkarwunda di ta kaarubat ang kankanta. Ay! Ay, di kankantaan da. Nagdaan mo ta kanta. Unay kadagitan, tila kang kantaan da. Saan maangarod ang maalala di umiso at tuno na? Sintonado ti boses na, mami. I couldn't take the chance, 'cause he Ay, agring kan. Apay apar bangon kan anagawid idirabi eh. Makaturog pa lang da tao ka. Adan samot ar-aramida mon amadi. Pinag-overtime na kami ni boss. Apay, si kaakanayo nan ti pag-overtime mo na. Awan lat sa balin nga empleyado. Katsyak lang, garot ti paborito na. Ay, di lang mamati ti dayta. Ulbud ka. Kung saan ka mamati sa lang? Maturog ako malangan. Nakaigam ka man ni Tiwalis ah. Ading kaw. Iso nga ro ti trabaho ti agwalis dito yung kalsada. Kahit anya ay. Mapantayo man ay. Hindi sigo da pagwalwalisan tayo. Ha? Ije asidag iti hotel? Awan mo tan tinaskan awalisan ijay. Ada. Mayat iti mapan ijay. Taado ti makita ta. Aywan anya. Baring makita tanto man niya asawa ni Eva ijay. Ag hotel damanan iti sexy a babae. Saan nga tangaan mo ni Eva di ijay? Saan siguro ah? Hinto no maminsan to pa adilawon na ka. Ikanta mo nga da babae nila kay na. Maminsan nakpay apukawan. Uray sintunado ti boses ko, ikantak dayta, tinakita ta. Kitain taman. Ti reaksyon na.
Bakit? Ay na yung cellphone ko. Hindi. Apa nga daking ka dito cellphone ko? Apa kita ang tinbox ko? Adda sekreto man niya. Awan, Apay nga rod adi mo kaya't akita ag tinbox mo. jak tupay bibiyangan dito cellphone mo. Talagang adday lemlemeng mo. Awan ko lang arudan. Maamwak laang adday lemlemeng mo ta makita mo. Manong, adda man ang lugan di asawa ni Eva, oh. Ne, kanayunan damit tay. Oh, binma ba? Ne, bimaba mo yung siksi a babae. Isun samot day ta in hotel naman ideng. Woy, ni suday ta. Nagpapugis lang. Sumrok daman nga tan dita hotel. Ay, kay laki diya. Unay mat nga asawa ni Eva. Mahilig maggayam na ita asawa na. Nasapa akon ang naghawid, tapnoon makong kunam. Ni. Apa nga angutan nak? Sa bali tabang-bang luma. Ay, di na man angutan na kasta. Bang-banglo ti babae da ita. Malagsuspitsa ka launay mo. Adda babae man niya. Nagsao ka manan. Adda pa man nagmuya. Di nakaginanay di silid, agluto kan. Umay ka man manong tagduwet taman. Ay, mabalay. Wan, napigpig sa nudwat ang agkanta. Sige man lang. Hindi pa pilpilitan na kay. Ipangutay ni Eva. At laki di, marurudag. Sige, agjuwit ta. Maybe you don't know me any more than I know you. And I wouldn't blame you if you walked away. Ay talaga adya kung makapagtagpal ka na gito'y akaruba. Hala ni Mami, di la mabain. Ay mapan ko ida pagsasawanan. Anya laangan ti may bagadakan ka. Ay kat ibaga dalak ta ano anyaman ti kayat da nga ibaga. Basta mapan ko ida pagsasawan. Daddy! Saan mo nga ayaban ni dating tamada mga aging ina na? And if I was there, I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Unay kayo matan, nalabas kayo unayin amang perhuisyo iti kaaruba yo. Ne, agong ungit ka mo ito, Eva. Ne, awan matidakas nga aramidin me. Wen nga raw, dagang kanta kami lang mo, Eva. Pangikat lang ti banog tani, naparigat kami mo't nagwalwalis. Nasurok amay sa alawas kayo nga kang kanta. Sinto na dumangarod taboses yo. Permi na ka mga insulto na ading kaw. Anya taramidom nga. Apay, tulok mo nga kaskasta na kalaan. Ha? Sinto na dugayam ah? Ala, saan anapintas ti boses ko? Ang no ikantakkan ka ti kalukwan nila kay mo, ang mga no agsangit ka. Anya ang kalukwan ni bagbagam. Sige ading kaw, ikantam. Sample man. Dengkam dito ikantakkan ka ah. Nilakay ko, ada babae na awaw sexy. Sumardan ka! Agar aramid ka iti istorya. Ayan ni Mamim. Napanainong tandagiti kaaruba nga agkan kanta. Anya. Laplapdak, ngam napanmatlat ta. Ay sos, mangibabayin. Numalapdampay kat mo binaniban ni Kusan na dagiti kaaruba. Patay ko. Apa sumipat ka matlatan?
Dito'y pasangwanan dagiti karuba. Tapno makita dati panang sipat ko iti babaero nga asawa. Alay ko. Usta, nakadukan. Anyaya ti basol ko. Daron ka! Namin ano kayo ang nag-check-in iti babaem awo sexy, ah? Ay, sus, ito yan. Inkantaan da kapay dagiti kaaruba. Inkantada ti kalukwan nga aramidam. Awanan kay ti baen. Alay! Alay ko, gusto na! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Tulungan ka nagtimpla ti kape. Ha? Empleyado ka dito eh? Wen, karugurugik lang. Si kadya ibagbagada abaro nga empleyado. Wen, Jun tinagan ko. Beth matinagan ko. O sige, tulungan na kang agtimpla. Ado nga min dagiti agpatpatimpla iti kape. Wen nga ron. Jun, dayto iti may sa atasa. Para ka ni Sir Robert, Kaduam ti asukar na, ken creamer. Dayso ti kayat na. Amok ni Sir Robert. Karuba mi. Kasta ka di? Kita man lang anya. Agkatrabahuan kayo itan. Sir, at 20 kapem. Idisum dito lamisaan. Wen, sir. Ne. Junjun. Sikamot gaya. Wen, sir. Kano ka pa yan ang rugi? Italangal daw, sir. Mano akot saratin niya sukar mo dito'y kapek. Kunanibit nga upat ako tsarita, sir. Nagbit ka nakasursuro Oo. Papanamon? Mapana ko ni J trabaho, sir. Punasampay man dito lamisaan ko. Nagrugit ngamin. Wen, sir. Ken ornosem mo tandagiti papapel. Sige, sir. Ay, aguray ka man. Adda ka din nakita matinapay iti kusina? Mabalin ka di nga iyalaan nak iti kapek? Wen, sir. Kasta ati empleyado. Nagagrit. Kat, anya nga iti inararamid mo, di opisina yaw. Nagkita kayo kadimot laang kinipari Robert. Wen, anang. Sakpay nga ruti nagserbi iti kape na. Mayat nasingpot matlakadikan ka. Wen? Nangato ka no ka ti saad na di ta akumpanya. Kat, anya pa nga iti impapaaramid na kan ka. Nagtimpla iti kape, nanang. Kalpasan na. Nagtimpla man na iti kape. Anya? Namin anunak nga imbon ni Sir Robert anang timpla iti kape na, nanang. Ison sala ang mati trabaho na iti iti parabaon ken paraigop iti kape. Tumakter ka man kita. Inya kamutan. Sumipat ka pa Kit-kita ang ngagin ina na tao. Tapay nga ginana ka, nakapanugam. Kagap-gapok lang iti trabaho. Naturog lang matinaramid mo jay. Naturog mo ta sasawam? Kunam siguro jak amaw, ang nagtugtugaw ka lang ija opisina yaw. Kat agsweldo akla tamait. Day ta rason ka, rason ti sadot. Ewan gayam. Nakita mo ni Junjun. Naawat mo't gaya man iti kumpanya mi. Ay kat nasaya ata. Insurum kumamot ta na. Makasursurun to lata Anusan na pailangan ti para timpla iti kape mi. Ubay ko ito dito sa ngarapat nga utongkan kamates. Taapay,
At naawat gaya mo ni Junjun, yung trabaho ni Robert. Un nga rod na istorya ni Robert kanya. Ni Robert kat nga mena, ang tinsurat ni Junjun a character reference na. Kasta yan. Ay nakat ano sa yun aday ti maitid ko anatang. Into no agbungan to pay nagitimulak anatang, umayak to manin mangtang. Jun, agi na nakamot Ha? Tapay. Puro kamot trabaho ditan. Kita man dagiti daddo mga empleyado. Ag cellphone dalaang. Mabalintag cellphone? Kabayatan ng adda dito trabaho? Katuan basta malpas mo ti trabaho. Anya nga oras ti pa nagtimpla tayo ti kape. Madamdamapay. Inton alas 3 iti malam. At damandamagakin ka. Anya dayta? Pasit ka dito trabaho, nagtimpla ti kape. Nabasam ka DJ Company Organization Chart? Wen, awan mo tinakita ka trabaho para timpla ti kape. May sabulan akpay lang amin ditoy. Kasta talaga ti trabaho dagiti kaskadata kabarbaro. Kasta ka di? Ada ka dinadlaw mo kadagiti empleyado? Kas kumitan niya. Nagsasadot dan niya. Oras iti trabaho. Hangam dagiti babae, agrit-retouch da. Ada ka dita nga agman manicure. Wen nga ron. Kasta ka di ata talaga ditoy? Nimet Sir Robert, matmaturog laang ti aramiden na dita office na. Kaslaris di na ka na yun. Kasanom ama ibaga asadot dagiti katrabahuam iti nasaya at awagas. Diyan mo? Ano kasano? Sikat ti makamo amang diskobre. Sir Robert, papayaban na ka no? Huwag yun. Tangay sikatin na kagad. Mabalin ka di nga i-print mo dagiti files ko. Uy, nagado ah. Masadota ka tumakder kat. Wan sir, i-print ko. Hanggang sakbay nga ag-print ka, itimplahan man pa iti kapik. Di mo liplipatan di tinapay pasurod na, ha? Ha? Wan sir. Hindi na minsan. Nalipatam a pinalamanan di inted mo at tinapay ko. Kaya't mo tada palaman na sir. Wen, di peanut butter ti kayat ko. Wan na sir, day talaga yan. Ken, kalpasan na maiprint mo dagita. Mabalin na sikapay lang ti mangi-submit iti report ko. Busy ak ngamin ka. Nabanugak. Nay, nagida kamot adagos dyan. Wan na lang. Napampanuga ka nagtrabaho. Anya launa yan ti aramidam di trabaho. Takas talauna ti panakabannog mo. Nagadutin parawin kanyang ni Sir Robert na lang. Agasam man. Tanamin ano abim mabakan imuli akijagdan. Agan anos ka di anak ko. Nagsadot maggayam na ito akaruba tayo na lang. Sumsumrek ang awamar aramidan na. Ay, di mo ibagbaga ti kasta. Tama nga numangag na kat ipaikat na ka. Ay agasam, nagpigsa ka amangan. Kat basol mo no apay. Nagimas tungod kami tinluto mamasita. Ag-diet ka basit at ani nagdakulan day tachan mo. Nagimas ti mangan. Awan nga min exercise mo ka. Exercise. Nagmayat ti maturog. Kasano lang atan iti opisina no kas nakakanayon. Adamad ni Junjong. Naglaka nga ibabaon. Ay, abusado ka man ako na. Kasano nga numaamuan di boss mo day tang aramid mo. June! Uy, June! Bisyak pa lang, Bet.
Oras ti pa nagtimplata iti kape. Bet, mabalin ka si kape lang tagtimpla itay ti kape. Ada ipaparami di bus kanyak. Uy, saan ang mabali na siya klaang? Nagadu ti timplaak. Bet, IT specialist ti trabaho dito eh. San ang para timpla iti kape? Sir Robert, ato'y ti kapem. Apay, ayan ni Junjun. Ada ka no aramidan na, sir. Anya ko mati aramidan na. Jay trabaho na, akas IT specialist. Nan, raman akman da ito'y tinimplam akapik. Kurang matipait na. Nayunak pa iti kape, sir? Saan una yan naputot? Anya ti ganas kong agkape no kasta. Sukatakon, sir. Itimplahan kan iti baro. Hindi nga min Junjun ti para timplak iti kape. Sana bali. Intun maminsan laangan. Isunto ti pagtimpla mi ti kape. Uwan, sir. June, ada request ni Sir Robert. Anya deta? Kaya't nakano asikat agtimpla iti kape na. Sana ka nag-apply dito eh. Tapno para timpla lang iti kape. Isumat ti kunana. Kaya't nakano ti timplam iti kape. Bet, damagag man gan ka. Anya ka dito in-apply matrabaho dito eh. Ado kas kuma iti pete cash custodian kan finance messenger. Matlagayam. Ape para timpla ka lang iti kape. Wan nga rod, saan mat para templa iti kape ti inaplayak dito ikat. Saan ka man tanagan? Kasaritak ni sir. Asino sir? Kano nagaduda sir dito eh. Si manager Maaramid mo dayta? Wen, kat nasyakti ka na yun ng ayaban ni opisina na. Naglaw na ti kinalaing ko iti computer sika. Taanyat ibagam kan ko na. Ibagak dahi tangar aramidan dagiti pada ni Sir Robert ang nakatugaw dalahin. Kan saan da ngagtrabaho. Bet! Junjun, jay kape ka din na ita. Ala, sumrag ka tanay. Makakape akon. Robert? Sir? Nakatugaw ka, nakangato na kita sakam ni talamisan. Talaga gaya may naramid mo na para timpla ti kape ni John, Saan Sumot lagayam asaan mo kaya tapay ka ni ti CCTV camera di ti opisinam. Ta saan ka ngagtrabaho? Ada pa ipungan mo ni tatugaw mo. Nayunam kumapay ay ti ules. Sige, urnusem na kita gamit mo. Tani John, ti mga opisina dito eh. Anya, taapay, sir. Agtrabaho gayam ni John, idinto ta si kakat saan. Kanayon ti panaginanam di ti opisina. Anya laki tinaklasing empleyado ka, Robert? Dinaklapdan! Laplapdan ka ayamot. Makaungat ka talaga iti daya, Junjun. Dinadaal na kinibos. Tila inis istorya na. Puro pa madakis kanyak. Apay apabasulam ni Junjun si ka Robert. Si kamot laeng tinang perdi itinagan mo. Apay, saan ka nabandog ang nagtrabaho? Sana na. Nalakalangot nga min di trabaho kay opisina mi. Saan da ka pinagtimpla iti kape? Sana na lang. Talaga ajay pud no trabaho tar aramidak itan nga inaldaw.
Apay, sana ka nga imbaon ni Robert. Mabutang tupay ang mga bitinagan ko. Ha? Apay, nagapa kayo. Uy, narningan dyan manager minanang. Kasano, natiliwan damat maturog iti oras ti trabaho. Ay, saan mo't nga may nanasaya at dayta? Talagamit nga minasahan. Saan mo atultuladan dayta anak ko? Saan anasaya at dayta agalad ti masuswilduan nga empleyado? Talaga sana nang. Kaya't ko timaddan iti napintas a reputasyon. Kasta anak ko. Kasta tinasken a panunutom. Saan mo atultuladan dagiti daduma dita nga empleyado? Akas laris dayda kanayon iti trabaho. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.